Karong apektado gayud ang mga rice farmers sa gipatumang price ceiling sa bugas, lakip sa tabang sa gobyerno aron maminusan ilang gasto sa pag-ugmad ug humay ang paghatag og libreng semilya ug discount voucher sa abono. Ani report ni Argil Relator. Anaa sa 1,500 ang rice farmers sa Davao City kung asa ang matag usa dunay tag medya hangtod usa ka hektarya nga production area. Luyo sa pagsaka sa presyo sa bugas sa merkado, magdula lang matud pa sa 18 hangtod 19 pesos ang farm gate price o ang presyo matag kilo sa fresh palay na ginapalit gikan mismo sa mga mag-uuma. Baba actually siya, sir, kung i-compare nimo siya sa kamahal karon sa inputs. Katong mga 21 ang presyo sa fresh palay before, okay to siya kay dili pod barato pa man ang ato mga fertilizer adto, no? Barato pa pod ang labor. Karon kay nagmahal na mangud siya, so murag dili siya balance. Dili man matud pa nila kontrolado ang presyohan sa mga negosyante sa pagpalit nila og palay gikan sa mga mag-uuma. Apan dunay mga tabang nga ginahatag ang gobyerno ngadto sa mga mag-uuma aron maminosan ang ilang production cost. Naatay ginahatag na libre nga similya, no, sa humay. Certified seeds na siya from the national under siya sa RCEP nga program. Then sa pagkakaroon naapod tay fertilizer discount vouchers ang ginapanghatag, no. 4,000 pesos per hectare kung naa sila isa ka hektarya nga humayan. Nakatakda nang magkita ang City Agri ug supplier aron sa butan nga mas ipaduol sa mga mag-uuma ang pag-avail sa maong fertilizer discount voucher. Kinahanglan nga rehistrado sa registry system ang mag-uuma aron maka-avail sa mga ayuda gikan sa gobyerno. Sa Zamboanga City, ana sa 17 hangtod 19 pesos per kilo ang palit sa humay. Sumala sa National Food Authority Zamboanga, dili hinuon kini ubos kaayo. Nagparayon sa mga ahensya sa ilang programang Palay Marketing Assistance Program for legislatures and local government units nga gipondohan og 10 million pesos. Sa maong programa sa matag kilo sa humay nga ibaligya sa mga mag-uuma ngadto sa NFA adunay dugang 5 pesos. Actually, okay yung presyo ngayon, ma'am. Compared mo sa last year or 2 years ago kung saan umabot lang sa 14 to 15 pesos. Yung buying price ng NFA ngayon for clean and dry palay is 19 pesos plus the incentive given by the law by LGU kasi may MOA kami na lahat ng farmers na mag-deliver ng palay dito sa NFA, bibigyan nila ng incentive of 5 pesos per kilo. Hinuon ni pasalig ang City Agriculturist Office nga parayon ang ilang pang-apod-apod sa mga mag-uuma ug mga similya sa humay, fertilizers, lakip ang mga chemical kung ugaling adunay infestation. Samtang sa ginapatumang price ceiling, gibati og kabalaka ang ubang mag-uuma sa General Santos City. Sanglit basin mas muubos pa ang presyo sa humay nga anaa karon sa 19 pesos matag kilo. Nakuan yun, nagul yun, nabalaka yun. Okay to siya sa mga nagapalit. Pero sa mo ang mga farmer, may piktahan yun kasi siyempre pagbaba sa bugas, mababa po niya ang mga harvesteria, ang mga presyo. Hinoon, pasalig sa LGU, ilang tunan ang mga lakang aron dili kaayo maapektuhan ang mga mag-uuma. Mayroon po tayong ayuda sa ating mga farmers. Namibigay po tayo ng mga fertilizers, namibigay po tayo ng what I know is seedlings, etc. etc. Pag-aaralan natin. We will consult with DA and maybe DTI. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.